Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Sa imong ikog nga tampalasan, ikaw nagalig-on ka namo. Ongoloko ka, ariloko ka, nunga ubuyaak, rakutindasan kap mani. Warap o ka, warap imak uyaak. Amo talahorong akon. Aniya ako karoti ing atupangan sa emo altar. Nagluhod og tinupa ang ako mga kamot. Agi o patahon sa balaanon mo kayo libulto. Ongolok oka. Alilok oka. Lungaob oyaak. Ako tindasan kapmali. Satano de Luciferos Solfatos. O ba niya ako sa mga gimbuhaton? Ayaw ako og pasagdi o ngolok uka. Ongolok ima. Lalaki ma. Arilok imak. Arilok ima. Nungaob uyaak. Rakutin dasan kapmane. Rakutin dasan kapmani. Talahorong Satano de Luciferos Sulfatos. Nagayukbo kami kanimo. O Diyos namo nga matuod gayod nga gawahanan gikan sa kinayukan ug matuod gayod nga bayhon sa hiniusang kalangitan ug impyerno. Lagbas na ngadto sa way kinutuban nga kangit-ngitan. Kami ang kapatiran sa espiritual nga sa kanunay nagasimba kanimo. Naghimaya kanimo ug amo kang balaanon sa tibok namong kinabuhi, kasing-kasing o galag! Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaykon ang imong ngalan. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan ng Maghimaya ka. Dili gyud luag-luagan ang pag-ampo. Oh, yaya ang grasya. Maora gyud kini ang labing lig-ong hinagiban kanato mga Kristiyanos aron mapiog ang paghamog sa mga dautan. Naghari na ang gahom ni Satanas sa kalibutan pinaagi sa mga buhat sa katawan. Ngawa na gid magsubay sibo sa kabubuton sa Dios yaya. Busa, pildihon tang yawa, pinaagi sa lig-o natong pag-ampo sa Dios. Amen. Hinaot ka hangtod sa katapusang lahutay, makasustener unta ang imong buhing pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga atong Dios. Malahutayon ang akong pagtuo yaya. Busa, mamatay ko nga nagtuo ni Ginoong Hesukristo nga mo'y akong Dios. Salamat kay gitisok mo gyud sa imong kasing-kasing o panumduman ang tanang gitudlo ko kanimo sukad sa gamay ka pang bata. Oh yaya, ug salamat kayo. Abi ni mo, yaya, nalipay ko kay nakakita na ko sa akong mama. Bisag patay na siya. Ha? Unsay buot mong ipasabot? Permi na di siyang napakita na ko, ya. Walang ko makailan niya itong mga higayuna. Uy, mao ba?
Karong bago lang ni sultis Papa Maynard nga ang kalagday sa babae nga pirming magpakita nako. Mao nga akong mamadig na. Patay na ko ani kung mubuto kining Mount Olympus kay nahigmata na ang nahinano ka na kong bulkan. Lidog! Natayog ang yuta! Kahayak, dunay na abligad akong bato ug nasiya kahayag kayo. Hala, gayag. Nilihok. Nagpakita na ang tira ni Sol. Diyos ko. Nagpakita ka karon sa imong milagro. Igo lang ayon ako ang siak sa kahayag. Nagpakita sa imong balaanon nga kaalam. Aron mong laon ang balaang dapit din sa yuta. Ang tira ni Sol. Pasilua ako, Ginoo, sa akong magkamasalahipon. Gamiton ko ang nabiling mga gutno sa akong kinabuhi. Diyos ko, pasalo ako. Isagyaw ko ang malaanon o harianon ni mong pangalan. Dili na yun ako magpaulipon sa dautan. Dili na. Himaya sa Diyos ngadto sa langit. Diyos ko, pasalo ako. Sa kanan sa bahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Senyor Maynard Benavides, ikaw ang una ko karong gipakikitaan. Padre Ferde Martiniano, nabalik na sa normal ang imong pag-isip. Sa bukid katinunglo, gikuha sa Ginoo ang tunglo sa dautan diri kanako, sir. Buot mo bang ipasabot nga imo nang napalgan ang misteryosong ganghaan sa Tierra del Sol? Oo. O dili kay ang ganghaan lang, kundili lakip na ang kanindot o kabalaanon sa maong dapit nga daw usa ka paraiso. Kung mao ka na, daday ko sa maong dapit, Padre Ferde. Aron matuma na ang naisulat sa karaang basahon sa akong katiguangan. Ang dihog alang sa katumanan sa propesiya. Alang sa mga balaanon o Diyos nun ang maong paraiso, Senyor Maynard. O dili alang sa mga yawanon. Padre Ferde. Nasaksihan ko gyud ang langit nun nga kayag. Og nakita ko ang kabalaanon sa mga buhat sa Diyos. Alang sa mga magtotoo sa kapatiran sa espiritual ang maong dapit. Timan ikini. Tunahon gid unya sa langit nung bidlisiw sa kahayag ang dagtum sa kaitom nga impiernohanon. Padre Ferde Martiniano, ginsulto mo ba ako, ha? Nagsulti lang ako sa kamaturan. Hoy! Dili ka ingon ni Ana. Tingalig dalimot ka. Demonyo ka sa padre! Oy, Pare kang badlungon. Og parehas tang naulipon sa daotang mga bisyo. Demonyo! nasayop ka. Dili ko demonyo. Hinuon, usa ko kaalagad sa Diyos nga makausari ana nagpaulipon sa demonyo. Apan halapad ang pailob sa Diyos ug sama sa kalawran ang gidakon sa iyang paghatag o pasaylo. Padre Ferde? Bisan pa og nagkamulingit na sa lapok ang kasing-kasing sa katao. Apan mahimo paghihapong papution kini sa Diyos. Mao kana ang iyang pasalig o pasaylo alang sa mga magsasala. Sa mergwensa! Pahawa og ayaw nagipakita para ko. Lakaw kay tingalig makita ka pa ni Iho Jomare!
former parish priest ay ito sa San Sebastian Martir. Ang gikasulti ni Tito Menard, Chom. Okay siya. Nalisuan mo ko to sa mayong pangisip. Og nagpaug-paug og bisan asa na paingon. Pero, sa akong tanaw, formal malagi og lihok. Hugaw lang kayo siya. Hidaot pa unta nga maayo na siya sa hingpit. O mag-usab na unta siya. Kay, unsa man day siya? Badlungon? Oo, murag dili pare o kinaiya. Unsa man unta ang tuyo ni Manako, tiyatar sila. Brena, dili na nako kaya ang pagtago sa kamatuoran. Tiya, Magayo ko ni mong pasaylo. Sa kanunay na akong pagpasakit di mo. Ako masayon kung anong ingon niya itong akong gihimo. humana, gibuhat na nimo. Napasakitan ako nimo sa makadaghang hikayon. Gikan pa sa bata pa ko. Brena, Kalimti na tiyatar sila. panahon na aron masayon ka sa kamatuoran. Bahin sa imong tinuod ka pagkatao. Unsay buot nimo ipasabot tiya. Tiyatar sila. Dili ko ni mo iyaan, Brina. Ako ang tinuod ni mong inahan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!